Andam ka na ba sa pagbalik ni Yahshua? Andam ka na ba ang mga tubang kaniya dito sa iyang hukmanan? Kinahanglan, mangandam dito sa to ang mga kaugalingon. Kay labi na, nining mga panahuna, nga nasayod ta, nga doon na gayud ang iyang pagbalik. Labi na kanato ng mga nagtuo, kanato ng mga nagsunod kaniya. Andamon nato ang atong mga kaugalingon, kaysa dili na madugay, moabot siya, mubalik siya, aron pagkuha kanato. Maong kinahanglan, andam ang atong mga kaugalingon. So bisan unsa nga higayon, o bisan unsa nga panahon, o bisan unsa nga adlaw, nga diin siya mubalik, andam na kita nga moatubang kaniya. Ikaw igsuon, andam ka na ba? Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who obey Him, receive those who accept Him in their hearts. Are you ready now to face Yahshua? Are you doing now His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't face the time that He had given. Spend each day with Yahshua in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Yahshua? Are you doing now His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Yahshua?